Tuhan nga akong giandam, ako nang ablihan ang kaban sa akong dughan, aron mapukas ang panikingnan nga duna ko'y maayong kamatasan. O usa sa pinakahait o lantik nga hinagiban, nga mao'y mulakba sa sulimban o yamid sa tilingban. Gikinahanglan akong kuptan ang buwan, o laniton gikan siyang haong nga sa kuban, aron mulibkas ang maamiyon nga pulong sa pagpangatahuran. Pinaagi sa pag-ingon, maayong buntag udto kanatong tanan. Kung kamo mautana kung taga-diin akong taga-asa, ang globo mo'y tanawa, bukhara ang mapa, nagpuyo ako sa habagatang silangan sa kontinente sa Asya. Lumad ug mulupyo ako sa sitio Hunop, barangay Matunog, ang taas ug habog kabungtod, nasakop sa Palamban nga lungsod, probinsya sa Cebu nasulod, Pilipinas ang pinanggang nasulod. Kung aron maliso ug musulpot ang siradong takop, kamoy nag-akop sa nagmaog kunang balak nung tingog, gusto kong akong mabati ni akong madungog, nga inyong ipalanog ang paggakpak sa mga bungog. Kining balaka, ayaw kamugsaba, ayaw panugilon. Nagimugna kini sa ubos ninyo nga igsuon, ato lang at taguon, malaskon niya ang iyang bansagon, binunyagan sa ngalan nga Jimilson, ang pinakagwapog ang bungang batanon. Ang walay pagpili ka kabubuton nga mo'y nagtimon sa ruta sa akong kaugalingon, mo'y hinungdan nga niya ko karon intak naa sa kabuntagon dapit sa kautuhon, kay gusto na kong laksiton ang bukados korong aron sa ingon kamong tanan mabuhong sa tinuasig sa akong balaknong mga pulong. Balaknong mga pulong may tungod sa kadagatan kabalikanhan ang umahon, kabunda sa pagkaon siguraduhon. Balak nga naguluhan, ubring mag-uuma. Sukat sa gamay pa akong bata, nga nahimugso ako ibabaw ng dagway sa kalibutan. Buwan sa guna, sa rol pala sundang ang akong gigunitan. Mga palad ko'y gigubalan sa pagsigiguna sa among kaumahan. Ang kalisod akong gibugtaw, bisa nagpingit sa kainit sa adlaw. Akong giantos, init o bulan, aron makabot ko ang kausbawan. Bisan kapoy, tuwa sa kaumahan, aron muabag sa publikong ginikanan. Bugwal sa yuta o sa binhi katamnan, singot o kakugi, mo'y akong puhunan. Mga kaigsuunan, kung atong tukion subalon pagbalik ang putay sa kasaysayan, sa sinugdan gibuhat sa Dios ang kalangitan ug ang tibuok kalibutan. Ug sa Henesis kapitulo 2 bersikulo 8, ang Dios Amahan naglalang dito sa silangan ug usa ka itin ang matahong nga tanaman, ug dito niya gibutang si Iba ug si Adan nga maoy nag-atiman ang unang mga ginikanan pagpahuma ang ilang panginabuhian. O kita usab dinhi mga kaigsunan dinhi sa Palamban, kita usab mapasalamaton sa langitong Amahan kaduna kitay barko nga dakong buhatan, apan dili usab nato kalimtan nga atong atimanon ang atong mga kalasangan. Aduna kitay katungdanan sa pagpanalipod sa atong kalikupan, malinis ug limpyo nga tubig sa kasapaan nga nagdagayday paingon sa kadagatan. Ang kahapsay ug kalinaw sa atong kapatagan, kining tanan atong pag-aampingan, aron buhan duna pa kitay mandungog mananoy nga huni sa kalanggaman nga nagalpad-lupad sa kahanginan. Ang atong mga mag-uuma, daghan kay mga pagsulay, pag-antos na ilang gisagubang, apan ilang kining gilatas. Bagyo, ulan, init, nga ang singot miagas mitumog sa tibuok lawas. Kung kamo gusto makabaton og kinabuhi nga taas, mangaon kitang isda nga mga lapas, ingon man utanon og mga prutas. Ug sa katapusan mga higala, ako nanawagan sa Departamento sa Agrikultura ug ingon man sa nagkadayang sektor o ahensya, kaya ang atong mga magtitikan kung sila mangumpra o abono og mga medisina perting pagkamahala, apan kung sila na ang maninda sa abot gikan silang banika,
usahay, hangyoon, utangon pa, asa na ba ang hustisya sa pubring mag-uuma? In cognoscitis veritatem et veritas liberabicus. In English, you should know the truth, and the truth will make you free. Sa Binisaya pa, ug kamo mahibalo sa kamatuoran, ug ang kamatuoran mo'y maghatag kanini og kagawasan. San Juan Kapitulo 8, versikulo 32. Ug daghang salamat sa pagpatalinghog sa akong balak pamahayag kaninyo akong gihalad. Maayong buntag.